Saan naman yun? Dagkanan naman kayo si Akit niya kung balay ito. Ito dagkanan kayo sa Akit. Wala na, expert oh, nalilipart oh. Ito pa pa, expert oh. Huwagin niyo rin ba? Ay, ako na, gina. Ano itong doon part? Ano sa Akit? Ay, itong ininayog doon ni part. Ang guwapa oh. Hi! Hello mga pogi. Ako nag-ilan na part. Sige. Budong sila ilo guys. Ay dili ko kasaban kong mama. Bigli ang part. Ha? Bigli. Ay, sunay ko no. Hindi mo kila ilang miss. Ay dili jud ko kay gamay pa na imuha. Maba pa kay ka gamay kay kagkuan. Ha? Ikaw ko na part. Miss ko rin pagkilailan. Ay. Siya part. Lagi na niya part. Ako din si Ito part. Ano part? Malas na part. Si 69. Ay ka-cute ba ni mo? Ay dili siya. Mura mo kasi kuha si Dado. Ikaw gani oh, cute ka oh. Cute ha? Sure. Asa rin yung balay? Muna mong balay oo. Ang gana oh? Oo. Ang nara ko gamay nga ni mo ba nang pwede ko bisita yung gabi eh? Pwede. Tayo. Sige mo. Balik na lang yung gabi diri. Asa rin silang papa nimo? Nadia, si mama na radya, pero si papa wala nang lawig og kanding. Ay part, balik na lang sa yung gabi mo ba? Kuya Ugir ako ninyo ha. Ya. Uli na ang takay part. Ya. Ya burak day, salamat kayo. Mautol mo. Oh, sige, balik na yan. Ang pera mo ha. Sige, salamat. Bye-bye! 8 hours later. Ma, Oh, sama na. nalaban mo bisita na ko ma. Ano yung bisita ni mo? Oo. Yawa ka nagpabalo kanina. Panangit sa iyong amahan. Pa, nalaban bisita na ko pa. Ah, manghila pagkain mong tublor, ulag-ulag na mo. Baka alam na, oy. Bisita na bitaw na pa. Hindi ko mamisita. Okay na mo pa. Aw, may muna ako inyong nakalipay. Okay na yung papa ama. Pagandam na. Muling ko tira. A few moments later. Ano, nagpili tao dili. Ini balay part. Oh, mau ni ano? Bisita? Maragin pa. Pag maupin yung balay ba? Ayo. Wala ama, na tuk-tuk ama. Basin mo na ron na. Ay, may gabi ida iti. Yung gabi idong. Eh, kalito ang bisitang inday daw? Oo, Tim. Ako. Nara siya? Nara din. O, sige daw, sunod na mo daw. Dala part. Pag-andang nagbangko, day. Okay ra tay nga, mulumi ka bo. Okay na kayo daw. Pagdalik ba? Ay, magabi day, call. Oh, alam mo nang pag mayong adlaw. Nga gabi marong mamisita mo. Nga, pila mo ka po. Tulong ka bukol. Nga, nga nung naman may dalang iro. Usap pagtuon niya yung ambalay. Veterinarian? Dili man ni pala yung jikan og nairabis. O, burak na eh. Nga ako na mamisita ni mo. Hatagin na dinig bangko. Good morning daw.
Kisa ba din mamisita niyo tulo day? Nganong tulo mo muna wala akong anak? Ay, ako, Uncle, ako. O ikaw raman day na. Kanang duha pa ni Kura dire, mag-apil-apil mo yung tabangan akong anak. Kung sa naman mga aso. Bart. Uncle Dre James. Ah, sige. Salamat. You're welcome. Mantay dong, nalimot yung istorya mo kinadong. Wala pa ba bulbul akong anak? Nya imo na ng ahaton. Kaka na ni Papa, bisag nanay talagsa. Han. Wala na kape. Ug kalamay, Han. Wala ko ininit. Uy, Hindi rin sila kakape. na. Sala ba rin na ako naglatay kapainom nila. Yang naman sila dire. Uy, sa may pagtungo nila dire, birthday? Kaya ato nag-iimbitar, kaya ato andaman? Sama ni Lon. O di pa puli, o na siya nang ipagkuto. Makoy labot, ila mo na kalipay. Bangan yun. Hindi na kong edad. Nag-eskwela na ka? Hindi ko na naran ito. Sa dua day. Halos hindi wala yung trabaho. Ay, nalabako mo? Mas na day ka. Wala ko man mo closing day. Dahil, ambil pagkatungkuhan itong tabako. Kaya na mamayari, gipaglamok na may. Tila na ganito yung edad? 18 pa ikaw. Napaya ka may bino ako nakuha dito. 19 na. Wala na mga bensin ko for 30. Gwapo mo ko. Kami siguro akong naong. Ya, gulang na dahil na. Maghatag malamang ka ni B ng gagmay. Kirap Nya, wala ko dyan kay baso. Pagkuha itong baso. Eh, kung magpasa ko. Kasi ko pang diskus. Wala ng tabako. Ko? Mangutana pagkadag na idagkong tabako nga wala na may laing. Si Juan o si... Kana kong anak. Kaya pala kanan ang... Kana kong anak. Bago Black sheep. ulag. Kana kong Kaya ko sa nataas. mapagipagtubo. Si Juan. Siwa. Naulag-ulag na giahatan ng buang dako. Na. Ano lamang gidagway? Alay, siyaw yun yung papa dahil. Sabihin na si Papa. Okay. Yeah, Balo balo. na siguro ma. Eh, Chat ko. Hindi na ka pala. salam po na ikot. Sige dahil, sa kusina dahil. Sige Ay, Pasensya na guys, mama na kay medyo inaladyo na siya. Makainom na. Makawa na siya ito akong lolo po di ay. Makainom magmaoy. At si Papa okay ra kayo magmubog sa kay di man sa misigyaw o magyaw-yaw ra ba pero dili magmaoy. dali ako ng lighter po. Mura man ako ikaw no'y nasunog na ng lighter noan. Ay, napalay pulutan nun, oh. Nauli siya ng buya. Kamu daw? Silikta na kay Mamulutan, miksilikta. Basta mo na ice cream. Wala nanay kuan, dinuguan. Guys, na kutsara ama. Dali ama. Di wala may dahil kutsara. Wala ko kahugas. Kiniradyodhan. Kiniradyodhan na. Bantayan na kay gold ra ba na. Mga padalaon niya. Sa Tsara, panayaw. Luwag. balo lang mo nagwani kutsara nagwani na eh. Ay mo si reklamo ha. Mukha mo ra ba yung kaon. Magbabara ko ni. Kol. Ana. Ay, dako. Data ko isulti ni mo ba? Dili mo ikasuko. Okay raw sa ma. Ay, ana. Sure dito na din. Ande, aling Oh. ko. Sa ulboron. Kami pa sa Pino. Sa man tao. Pare Diba? dito na. Uyab. Ito man ikaw ng pulutan. Ano yan? Hinaya mo buwa. Sa pulutana, pulboron. So pareho ulit ang ano, wala yung mga uyab. So what kung mahuyag ko ni mo sugod ka ko ni mo sa Ayun niya naman din naman tao. Hindi sa magkasinapot Sa ka. pulutan yung pre. Pabito ka rin. Ay, Tok yun eh. Basin ba o Hindi bugas. mura ko anak ang mga boy. mubiya ka na po. Dili mo na kita mo good kay. Depende pa naman good kay sobang laki igo mo ana ang nagbot. Biyaan ga basig nga pareho ko Pulutan na ana yung ko. pulutan lang. Virgin ba ko wa laki nga kasulay na ako. Dili na may tabo. Seryoso pod na. Yes. Bitaw burak dai. Sa tinuod lang ka na imo gipagisgutan wala man yun na. Wala yun na. Neighbor yun na may tabo. Sure ka. Bitaw favor lang ba burak dai. Gusto na mo gusto sa usa ka lalaki. Sawaan ka na Sa wag yung dili mo tabako dayon dili inom
dili sa laagan, dili chicks boy. Mara, May nagbaka. kanang kugihan. Dayon, Mara na ako pangayo nimo. Makakuan ka ng istoryaha. Nood ako. Gana akong amigo ko. Butay nga ako. Asa ko to. Tinood lagi ako. Butan akong amigo. Naong pala mandaan, halata ng siro kung hindi ka tubo. Taas mo na akong amigo ko. Taas ang mega, taas ang liyab. Ayan din nagkuan niya sa papa kaya na dili sa bubog ha. Insultador mo mas papa. sige lang, nakasabot na po ko. Di tao burak dahil no, sa pagkatinood lang, bisan tulog ba ko kata nagkaila. Pero nahigugma man jud ko nimo, kana og dawat nimo og nahigugma kana ko. Dawat mo ako. Kaya ni promise man nga wala kay issue, dili ka laban. Di tao burak dahil. Dili na dahil na ako kailangan nga tason pa na akong istorya kay ikaduha nahigugma ka na ako po nahigugma ko nimo, so kita na. I love you burak dahil. Love you too. Pwede meron sa kato kay gala kayo. Sige, sige. Mama, tagay ko kuan ma kay gala ko ma. Gala ko. Ay, bang-buang mo po rin kang 150 mo po rin pagkadakuha mo rin yung buglagay po rin. Pagkadakuha mo rin yung buglagay po rin. Nakuha mo rin po rin yung no? Darasa na hubog na buwang na ka. Tang mata na mo diyan, tang mata na yan. Wala na mga karakter na mo, guys. Pagjutaan sila ni guys, oh. Wala yung bingaw. Ang bitaw, burak na. Go. Burak na. So, dua, naigugma ka na ako po naigugma ko nimo, so kita na. I love you, burak na. So pwede kang meron ba itong budget kay yun ka na kayo. Sige. Ama! Tagay ko kuan ama be kanang bye-bye ma kay ganuot ko ma. Sige na, magtawag yung bata, ah. Oh! Gala ma. Pwede meron sa kato kay gala kayo. Oh, sige. Ma, tagay ko kuan ama kay ganuot ko ama. Magtawag yung bata, ah. Pero natay ko, ah. Ay, buang-buang mo po na yung 150 mo po na yung... Tapan balik par. Pagkatawa mo ko, hindi ka tumag na. Hindi ko kakatawa kaya pa sa oras. Bulit po kayo. Sana all hitsuraan ko okay kayo. Sana all na ay iyab lamig kayo. Basta partahan pangit ka. Sutun